Kada? Oh. Si istorya na. Noong unang panahon pa ng hapon sa taong 1999. Sa punta ka. Doon tayo hari sa unang panahon, tawagin lang silang King Solomon. Ang edad sa itong mahal na hari, 23. Pisa, nga nga. Og doon na tayo hari, doon na po tayo sa lugonon. Ano ba? Og doon na tayo hari, doon na po tayo sa lugonon. Ngayon gitawag na nagsidya, na nag-edad og 29. 39 years old si Karon kay ningon si hari ni Jack na sa lugonon. Jack, pangit niya ako ang tulo ka megsuon. Tagaan tagag 10,000. Nilakaw si Jack para magpangita. Palikog cut, one cut. Sige. Kat na kailan ni mo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ika 25 kaadlaw, ibalik si Jack. Okay, pumuntaan na sa ni Mahal Nari. Jack, dala ba ni mo akong tulog ang saon? Yes, Mahal Nari. Naadari si King Huang Kung. Og ningon na po si Mahal Nari ni Jack. Jack, pangita ko ang asawa o asawa sa tulog kay saon ako. Hala, sige Mahal Nari. Asa man po sa dapit? Layo-layo na Jack. Tagaan tayo 10,000 para pamasahin ni mo. Nilakaw na po si Jack. Ikaw na po ikat. Kat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ika 21 kaadlaw ni balik na po si Jack. Aw nangutan na sa Jack, dala ba ni mong asawa? Yes, Mahal Nari. Sa akong tulog ka mag-isod, naarapod Mahal Nari. Oh, karon ingon na po si Mahal Nari. Jack, ikaw akong i-assign sa kusina. Og naglingo-lingo si Jack. Ha? Kahit magpakasal man sila. Dili na ako makaya Mahal Nari. Kaya ano man Jack, kinalang na kung tulog kami sa oon. Kinanglan na niya. O sige, pangita tagaan na po niya 10,000 si Jack. Nilakaw na po si Jack. O cut again. Ikat kayo na niya ba? Hanggang na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa yun lagi pangita niya, isa kasi manara. Ibalik si Jack. 7 days. Oh, karon. Di balik si Jack. Dala na niya ang tulog ka megso. Si Janjan, si Juman, o si Donjon. Karon, ana na po si Mahal Nari. Okay Jack, karon Jack, kaya nakapisto na mo sa kusina, kumpleto na mo. By the way Jack, sa akong gatag yung na 30,000 Jack, doon na yung sobra. Yes, Mahal Nari. Yun sa mani mo, di palit na kong sapatos. Para formal na po ko sa inyong kasal. Unsa ba yung sapatosa? Unsay sukod? Numero 6 Mahal Nari. Numero 6. Ngayon, unsay brand? Adidas. Karon, sige Jack, kay karon kompleto na mong upat dito sa kusina. Pagpalit og upat ka putay. Unsa man na putay Mahal Nari? Baka, baboy, kanding ug manok. O sige, mamalingki na si Jack. Tagaan niya 10,000 muna. Jack, nilakaw si Jack kay namalingki. Cut! Kat kayo pwede ka doon ako? Tas ara. Namalingki si Jack ha. 1, 2, 2 ka oras. Ibalik si Jack. Ibalik si Jack. O karon, ningon na po si Mahal Nari. Jack, nadala na ni mo ang upat ka utay. O Mahal Nari, pilay presyo sa baka. Mahal Nari, 8,754. Ha? Sa baboy, Jack, 7,854. Sa kanding, 5,874. Dahil sa manok, 4,875. Ha? Wala mag-isa manok. O karon, ingon na po si Jack. Jack, sa akong 40,000 gatag, dako yung kaya sobra. Sa unang panahon pa man siya. Dako yun siya sobra. O Mahal Nari, pero ang sobra na Mahal Nari, 333 na lang. Sige Jack. Pero Jack, agi sa kabutan mo Jack, tagaan tagagduwa kay hektaryang yuta. Unsaon man ninyo na? Unsaon man ninyo na, 2 hektaryang yuta. Ningon si Jack. Mahal Nari, para mo dato na po tamnan og kamunggay.